crossbow, ito yung inbound bow. Na-view na nimo to ba itong video? Kaniha daghan na daw oy. Hello. Kaya sa mo yan ba? O, kadula ba? Wala, nagpa-huway pa to gikan yung nangaligo. Sige ako ay good. Nagkita mo yun. Nabitaw. Sana ulo, ayun. Uy, Wala, nakakontra. shock pa Dahil di ka shock. nagsabi dyan, men. Di ka nagsalita, men. May kalaban sa mga. Uy, wala akong kabawagin ba eh. Dito na, may kalaban ba dito? Uy, tumitingog yung bakal. Uy, daghan man kay kalaban bitaw gani ga-drop gani ha. Sir, wa ka ba? Okay? Kaya mo nang walk with kauban. Kontra pero. Kala mo lang yun. Saan na? 1519 na, Neil? Ah, Wala, you sa 1519 ba yun? Ikaw na one, ko na one. Kita ko sa mga. Wala, you sa Uy, amping diha kinsa ni kauban ako. si May na, Neil. Si May. Sana all May. May, mo man ang birthday, May. Kauban na tong wayfret ba? It's not a joke, it's not a joke. Uy, grabe clashing nila dito. Wag sila nahuman. Ay, makaaw man siguro ko. Kana. Paborito eh, kago ni Nice na, nice. Ni gabi ba? Tapang title ba no? Ang sam na imong sungay ay. Wala man nagitagat. May times 4, ako extra times 4, ano, Josephine. Josephine. Wait, naka-hide looks ba ako? Grabe, clashing dito na dapit ba eh. Ayaw lagi. Number 1. Napatay kalaban dire? Napatay kalaban dire? Sana gani ulo, lumutan ako. Someone's walking down there. Oh, nice talking. Wait lang. Sana kasi mo napabay kalaban. Grabe sa clashing nila dira eh. Ini tayo sugaan. SR attachment basig na SR attachment. Now times 4 need ni mo. Asan mo si Nelson? Oh, niluto eh. Wala. Nagka-clashing sa tulay. Nasa ko, times 4 oh. Ano ako?
man. Eh. Uy, headshot. I didn't expect. Uy, ano yung kalaban diri ha? Kasi pangalan niya eh. Aftershocks ata na. Grabe nila, isa galinog, badula, ragyapon, ala, na. Ala, grabe may, oy. Ay, anak may. Na ano na ka na bay na namanhid na ko aning ano. Matagluban nun niya ka. Aftershock na din. Oo, hinay naman lang na. Hinay na lang na. Uy, napatay ka uban bay. Na-down ako na sa wall. Ay, iyo ka bala ka bay, mulinog bay, matay to bay. Ayo, pagampuan na bay. Uy, Dara, nang may. Ikapon may. One kill. Ano ni? Ala, hasta kauban, pat yun. Patay eh. So, mura magkalaban gud eh. Ang footstep man gud bay ga uban-uban sa iyang footstep. Ala, ay gihika pag lubot. Ala, ni uwan dire ba? Uwan? Uwan ka ba sa auto? Ano ka silence pa? Grabe ni. Reload. Dami ag attachment ay na eh. Parang lingin. Ay kalami ka tong starting bay. Unsa man push? Push ta? Uy, kamag-ambak lagi ka. Saan na? Pinansa ka. Pinansa ka. Ano po? Pinansa ka. Hoy, ay mo dali kay Ma'am Rastan, nagkakay siya. Hoy. Ako dali mo pe. Wala kay bala. Tara, magkaroon ka laban eh. Boring kayo. Wait lang. Inatas sa circle. Loader skin ng uban. Dahil na mo drive, magtindog. Gatindog ko diya? Ano, wala nil. Wala mo ko nagtindog diri. Galingkod man ko. Ikinig. Tindog ko lagi na ito lagi. Kini galit na makita. La, oy. QS kayo, ha? Natoy gunshot. Yo ganti ka din. Ha? Basic. Yo ganti ka. Yo ganti ka.
Maayo man kay ni siya. Ay, sabot! Mahatag bala healer be. Nagamit akong healer. Bala healer lang. Bye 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 bye. Healer bye. Dili bala shotgun bye healer. Bala healer. Bala healer ayo pag itira. Bala lang. Bala sa healer. Ay, eh. Mubuto ba gini ako? Mubuto ba gini akong iba ilabay oh. Bala sa healer ba? Daghan ka? Isa. Tara. Nakasumbi. Follow my pabuto rin na tong car, anil. Gatindog na sad ko? Naglingkod mo ko diri. Boy, lingkod ko na bro. Isig tindog-tindog ka nag-drive. Hoy, naglingkod magud ko bisa pagtan-awan ni Ikaw ni. sa na Manuel. Dili nito ba? Gatindog mo gud mo dire oh. Yan ang uyap sa panerigen. Gunshot, what the heck? Zaman, bye. Dede, bye. Guwapa. Wait lang. Wait lang ha. Di ba tambok mo tayo, yab? Pwede ta magbaktas. Ano tag high ground? Bantay mo, TikTok daw. Bantay. Ay, nag-goodbye, di kayo kadungog ba? Garage sila, oh. Ano ikaw, Follow. Sabay, isa dito yung alala ko, Charlie. Nasa sa building ata. High ground sa ato, high ground. Total naka-silence mo. Abat na ikaw. Ano naman? Ay, ipadoos ko na oh. Ayaw ka tong building ha. Diri ta high grounds ta. Ambela, Nagubaya, iya ang ambela, Kaya ni ulan sa ilaha. Naroon sila diri sa ubos. 8 left na lang oh. Doon lang kayo. Grabe ay. Grabe naman ang mga ingana. Uy. Ayaw niyan. Ay. Ay, naka-silence. Sa kuha katanaw bay para makabalo kasi ka silent. Yes, mo ko mata. Kaya, bay, live ko na ko, bay. Ito guys, yung kasama ko parang cheater to pero hindi. Yun, nakita Kani niyo cheater yung gid ni. gunfire. Cheater gid ni. Kana mo cheater, bay. Kana jo cheater, bay. Mawa na ko diha. Uy, RPG. Hawa. Hello. Nakita lagi ko makita dai no. May amping, May amping. Paglinog pa taon niya. Uy, delikado. Ano na? Amping jud. Yan labi daghang klaseng linog biya. Ay lamig nga linog. Ah, grabe sad ni siya oy. Ay namugod mo sa ground good. Kita kay mo na. Push dito ka, push sa lipot ta. Sa problema nimo. Dirita. Makita mo gud tagod. Follow Mimi. Mi.
Maklaro gud eh. Labay grenade oh. Wala, grabe naman eh. Grabe naman yung mga bulawanong pulong diri na side eh. Tara, tara. Kayo nakaiin ba? Garapal kayo nakaiin ba? Amping ha. Pinasok kong dool. Ah, sa tao eh. Ha? Ha? Kung dyan, oh. Gamit na anak ko. What the heck? Napatay na to? Napatay to niya? So na guys, nag-heal na yung kasama ko. Wala ko, kasi patay na ako eh. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Kinakabahan ako sa kanila. Buti magaling yung kasama. Oh, pinubuhat nila ako guys. Ito na. Patay gila yun. Mga swingers tong mga kasama ko eh. Mga swingers. Eto si May, swallers ka eh. Follow. Follow me, follow you. Follow daw. May follow daw me. Karong kay kabalos ko, klaro kay ka. I will follow you. Follow me wherever I go. Naigo na bay. May nakabarit. Yun. Ay, naka-WRO. Nanalo si WRO. Patay si Don Puto. Ayan, bullet na lang. Laban na lang. Roar Butor. Ayan, si Roar Butor napatay. Napatay siya dahil sa WRO. At sa Ronel Game guys. Dito siya sa custom ko guys. Sila na lang ang dalawa nito ni ano. Ano ba yung kasama niya? Si May pala. Ito guys, nag-election na yung zone. Ayun, namatay si Don. Napatay siya ni ano, si Kian. Tara, follow diri. Kaya isa na lang yung kalaban. Ingat na lang kayo guys, baka cheater yung si ano eh. Yung si Kian. And dyan si May sunod kay Roniel, Amy. Or should I say, TNG? Then tumatakbo na sila guys, patungo sa kalaban. Nandun yung kalaban na sa building. Parang yun yung naka, ano. Ayun, yung mga parkour na si Ronel. Tulat ako doon.
Idol ko tong mga kasama ko guys. Napakagaling. Shout out pala kay Nelson Gaming na walang viewers, walang channel. Basta. Tara. Nanis taas. Ay, nag-iwilan na yung kasama ko. Si Mains, nagsunod lang kay Ronel. Ayun. Parang may nakikita si Wait lang yun, Main. Wait lang. Parang may nakikita siya. Ay, na yun naka-silence. Nga naka-silence, Nel? Oh. Kaya... Ayun, nagka-car pala yung kalaban. Cariton. Ayan na. Pinuntahan na si Main. At tapos, napatay ni Oh? Ay, Nice. napatay. Tinamaan min. Baka nice. Ayun, chicken dinner. Si Rockyo sa kumain. Hindi na ultraman. Tinamaan min. Nyabay. Sana po yung Nice title. game. Thank you for watching. Don't forget to drop a like at subscribe sa mga bago pa sa channel, alright? Oo nga, mag-subscribe na po ko tol. Kabalakan na. Oh, Thank you. dali ato dyan.